Tan-awan ninyo ang atong do it yourself nga mubabol nga koral. Mao ni atong himuon ron nga do it yourself nga products ni Accountant of Duty version. Atong sundon ang ihahang products. Tan-awan ni giunsa namo ang amo ang bersyon. Mao na ni karon. Tan-awan ninyo giunsa. Let's go. Hello guys, for today's video no, atong sundon ang products or katong portable ranging net ni Duty Accounting kay follower ko na niya sa una pa dugay na, so nga na timing karon naabot ko sa time nga mag-partition ko sa area dere no, pero gamay ra ni ko so ganina nagpalit ko atong blue pipe atong sundon to iyang gikuan dra so ang iyang gitas-on sa iyang video is 7 feet no, ang iyang gitas-on sa kada blue pipe. So karon is mag-cutting nako. No, naam ko Andre siya gagabas man to. Shout out of Duty Accounting Idol. From Cebu de si Tatay Upaw, Happy Backyard Farm no. So magsukod ko diri og 7 feet. Gamit na ako na lang ko ingon ani siya kay gagabas man to no. So 7 feet ang kuan. 7 feet ang gitas-on sa atong poste. Unya ang distance between each poste niya is 7 feet pod niya. Ang ato ang net is kuan man na murag 6 feet mangguro na atong net gigamit no, ranging net na nas ubos. So akong buhaton is ako sa ning ikat ang kuan mga tubo una dayon maghim ato ko sa ubos kay dako mag-area dito, maghimo ko to iyang style nga murag rig ato nato i-assemble ang net no. Tanawan ninyo until the end para makahibaw pud mo saon paghimo og kanang portable products gamit ni para sa ato ang dominant nga gipangbuhi karon no, nga kuan na week 6 pa karon mo going week 7. So very simple lang na ako yung mga tools dire, wa mo koy barina, gamit ko og soldering iron. Akong barina na Cebu nabilin din. Kanilang mo gamit lang ko optional ra ni sa kanang solvent ba PVC naaman mi dire, so ako lang gamiton para sumpay ani niya. Then marker no, marker man ako mga gamit karon og kaning PC og ang ranging net na dito sa ubos no. So una na akong buhaton is mag-cut na ta sa ato ang kuan, ato ang PVC. Let's go. Magkuan lang tag usa, magsukod din. Tupong-tupongon na dayon no. Tara. 7 feet kuha mag pintel pen para nindot ang inyong sukod. Tara. The next step is ato dayong ikat. Samtong tabon na akong pintel pen. Ikat na dayon nato sunod guys. So na ako'y cutter. Timing kay na ako ani. Kaya na ra dali ra kaayo. Akang of Duty Accounting iyang gislant. Stingan ako pa slant, may maslant ba? Murag di. Ato lang ning islant, gabson lang nato siguro. Or pwede ra na ingon ani. Stingan lang nato no. Tara ikat na to. Dali good kay ni siya awa. Putol lang 7 feet. Dali ra kayo din. Next step ato lang ning itopong ana ata ana din putol na punta de are dapita ana la para madali. Ikaduha dali kay ne kay wa tay nana tay duha ka 7 feet. Tiwason nang nako last ni para kita nako ninyo nga natuon ra sumpay salab cutter na to. Dali kay maputol di na tamag sige pag gunting 7 feet, another 7 feet balhin ta dira. So tiwason lang ni nako tanan, pakitunta mo sa next step, tanawan ninyo yung next step. So guys, human na nako putol no, natay 7 ka haligi sa 5 ka kuan, sa 5 ka blue pipe nato nga tag 10 feet man sukod ani. So nakakuha ta og 5 ka haligi which is sakto ra ni. Next step is mag-marking ta. Ako pa din ning butangan og sumpay og kani mga inani ba. Isumpay ra ninyo guys na para makakuha mo sa kuan. Butangan ako og sulbi pwede ra gani wala pod pero matangtang mo gani. Pwede ra wala na lang oy para dili ko magmisi dire. Ani na lang. Di man madalig tangtang kay ato man po ning ihigot no. Duty Accounting gani siya wala mo ganito ya ha. So
Next step, wa mo ko'y barina dire guys. So ang buhaton na ko'y soldering iron tong ipakita ganina. Then magsukod ta og gikan sa babaw, no? Dire ato ni bangagan, markingan na to di are. Dari lang bana-banaalan ninyo mga bisag 1 inch. Then gikan sa kuan, gikan sa tumoy magsukod kag 3 feet. Shout out of Duty Accounting. 3 feet. Pistoling na to ba kuya kay to? Oh, muwitik. 3 feet, kinanglan po ninimong 3 feet dire kay para kuan higot pod ba, higot nimo sa tumoy kay imo man banting-bantingan ko sa Bisaya pa. Ana sa 3 feet magbangag ta. Markingan lang, then another gikan sa babaw, gikan sa tips magsukod ka og 6 feet. 1 foot lang, 1 foot. Sa kinalasan ikas ubos kay ang lubong nato sa ato ang kuan kanang ilubong ba dapit mao man so 1 feet lang ato ang gilaw mo no para maibot ra pud nato tara sukdo ni mo 1 feet ana mark dayon mao na tong bangag-bangagan. Nya kane ato lang i-follow ang uban, di na ta magamit ane para rekta-rekta na ta. Itopong ninyo bana-bana then mo matotong gikuanan ana lang. Muna ni 1 feet para mas madali ba ang trabaho. Nya ang usa di are katong 3 feet. Di are dapit 3 feet asa man to. Tara. Para bana-bana lang para ditso-ditso itong trabaho. Then dito po tumoy, so namarkingan na nato tanan. So next step is ato ang gisaksak atong soldering iron which is init na. Mao na ni atong ibangag. Testingan na to guys. Testingan na tong usa. Palapuso na to. Okay kaayo. Kitaan ninyo sa camera. Ana lang. Bangag. Importante mo kalapusin sa spikas. Tara, sugata lang. Bangag naman. Pinaani ra. Kung barina na, gihapon. Pwede gihapon sa barina. Sa wam tay barina, kanina lang. Para masakto ang ato ang PC is ato ko nung ikuan sakto bang diameter sa tong PC. Mura gitoyo. So good. Ana ana man ni god ana. So okay ra ako sa ring bangagan tanan. Then patan-awon ta mo inig kahuman. Palapos ninyo para mo na-mark sa luyo. Na lang paspas ra kay atong trabaho basta planado unya kanang nanay idea ba pasalamat aning Accounting of Duty no. Thank you nimo sir, congrats dahil sa bagong farm lot ninyong nakuha sa imong misis. Pero naimbitar pa ko sa inyong kasal mo adto jud ko. Wa mo ko imbitar bitaw. Joke lang, idol na nato no sa farming vlogger, usa na si Accounting of Duty nga karaan. Magbasin pohon, makakulab ta na niya. Bisaya lang ta kasi ang Tagalog natin ang gahi hindi tayo marunong masyado. Si Auntie TC marunong magtagalog, magaling kasi galing siyang Maynila Matagal siya doon barili na again. So ana ra kuan ron adlaw rong Sabado Santo diri sa among probinsya. So wa may trabaho, of course. So human ako sa ubos, mo proceed ta sa katong mark nga 3 feet no. Tara. Wa tay bangkito diha ang kapoy naman magtukong. Yan. May bangkito na ako at saka may red horse. Inom ta ninyo while working. Ay, taga-ayos labi.
Kita sila butanga guys. Inom tagamay guys kay ang ganda ng panahon dito sa bukid. So proceed tayo. Uy, natagalog na tuloy ako. Proceed lang. Tanawagin ninyo ang process na to. Very simple lang. Tusok-tusok. Tapos muna kong naibarina. Pwede ra kayong naibarina. Pero magpamina ko mas dali ni sa barina. Tiyo. Tana ang kaning pipe diri sa amo tag 100 man ang usa at Atlanta ang brand. Pero murag na generic ane. Kapalit ra mag barato-barato siguro. Base 99. First time din ako gabuhat ani guys. May tag mamaon eh. Tanaw ra ko sa vlog ni Off Duty. Kung gamit mo og soldering iron, tanawan ninyo wa bay mga habilin nga kana mga kabuni sa kuan sa bangag. Make sure lapos gud siya. Double check. So mara. Humanan ako og pamangag tanan ibton tani kay makapaso ni. To ni padaplin ang soldering iron. So guys, humanan na tog bangag tanan ang mga kuan dara kani, no? Mana kog bangag tanan. So next na tong procedure is maghimo ko katong murag rig nga adto na nato i-assemble ang kanisya og ang net, no, katong ranging area. Adto tas ubos kay naa dito ang ranging area na to og dako pong lugar dito. Magpakita unta mo unsaon pagbuhat ato. Dali ra kay stana, no. Mas dali to siya kay kanang murag magbira-bira na lang ka sa net, no, based sa katong video ni the Off Duty Accounting, no. So tanawon ta mo dito adto ta dito sa ubos maghimo og rig, no. So ato sa ning dadon diri sa ranging area nato. So guys, na nako sa ranging area, so magsukod ako diri rig, no. Diri nako ay andam diri sa akong luyo. Diri. Diha. So patan-awon lang ta mo sa specs inig kahuman. Pero ang sukod ani 7 feet lang gihapon ang gitas-on. Ang distansya sa poste 7 feet gihapon each, no. Ang kada distansya niya simrag 6 feet ni akong net, no. So tanawan ninyo atong himuon dire ang style ni the Off Duty Accountant di ay, no. Shout out nimo sir, no. Usa ko ka follower nimo karon nag-vlog na pug ko pareha na ta, no. Bisaya lang. So maghimo sa ko dire, then let's go. So mao na ni guys, ako lang gihikot og ingon ani, no. Nga naa siya kuanan sa tubo nga masud siya nya gihikot nako, no. Ang end to end ani niya, no, dito para makuha-kuha ra ni. Na din. Di ato pod ang atbang, so ready na pod siya. So next step ani tanawan nyo PC na ato na ning i-connect atong green net, no. Atong testingan kay first time pa ni nato guys. So ato ang testingan kung kaya ba nato kuhaon sa nato ang katong PC nga gipalit nako sa merkado. Let's go. So next steps guys, na may PC dire amo na ning gitunga para sa ubos ug sa ibabaw. So naa sa among rig dire, dara awan niyo. Amo nang giplastada ang net, ana, net dire sa ubos ug babaw. Then among gihigot, no, ang PC ingon ani ni paghigot guys, no. Then magtahi mo ani iso ninyo aning sa babaw, no. Tanawan ninyo anyo. Tanawan na to be, makita bas kamera. Yara. Gamay ra man ni akong buhaton pod kay para ra man ni sa partition sa amo ang piso, no, para maka-range atong piso, no, movable range. So kani siya kani mao ni ang lock, no, silbi lock na ni niya. Secured na siya, no. Then imong i-sod kani ang pinaka dugay nga part kanang kani isod-sod ninyo dira ana, no. Sud-sod ninyo mo na pinakadugay pero dali ra ana, ana inyo ra tahion tanawon to mo iguhuman ni guys, ha. So ingon ana na guys, so gihikot na namo ang end to end. Wa na ko napakita kay struggle may pagpermero ang inyong style kay inyo sang kuan gyud dire sa end sa iyang katong himo na to ana ing ana din imong ihikot kung maabot ka di ari dapita nya imong stretch gyud ing ana nga
dili maglaylay, dili basta kuan siya kanang plain. Di po kay hugot, no? Nya. Gitahi ni Ador atong green kani ang end niya gitahi ngin ani. Gihikot-hikot ra antod maabot sa ubos, no? So mo ning nahumana na mo usa ka kuan niya. Tiwason lang ni namo. So guys, kuan ako kahaligi duha o tulo. Nakatulo na ko sa kahaligi sa ato ang katong portable nga ringing net, no, nga version ni off-duty accountant. Dara ay patan-awon ta mo sa kanang inig diri nga part gani kay murag tricky ni siya gamay diri. Kaning inig sod nimo ani ba? Inig sod nimo ani kay naka-encounter mi ganina og problema kaya among style pag gitahi magud namo i-revisit nako ang video wala day nagitahi dito ra sa kaning center nga bangag. Diha ra siya naghikot og usa niya ihikot po di are, so mas dali siya. So karon nakahuman nami ni Ador ni breakfast Ador ni coffee break, nakahuman nami og ikaupat na din ning haligi 1 2 ay katulo haligi. So tan-awon ta mo diri nga part, no, kay medyo tricky diri. So para matarong ihigot sa ninyo diri, so gamit kaning haligi diri, no, nga kuan para makuha nato temporary ang iyahang distansya. Higot, mainat siya ba? Yeah. Laon taning tubo. Yeah. Then dire po sa ubos nga part. So importante kaning mold ni off-duty accountant. Ana higot. Ana mabira pa man bara pa ning Ador. Ana. Higot lang sa temporary. Then kani dire nga side inyo ning birahon. Ana dire para magwapo siya ba? Masakto nakakuangan gani diare, oh. Kuangan og gamay. Ana lang nga dili ra pud kay siya inyarang saktohon nga di pud kay sa hugot, di pud kay sa luag. Then maghikot ta, no, kani maghikot mo. Magpakita sa kamera, hikot mo kausa. Mao ni siya sa paras bangag, no? Di kalapos. Hikot lang nato, ilop. Ako i-zoom kung kaya sa zoom nako na. Na lang single nut ana. Then next isod nato sa bangag. No? Kaning bangag sa ubos, akong pakita. Kita ba ninyo? Kita on ta mo be para focus. Ako'y camera god. Kani isod lang ninyo dire. Make sure nga namoy ingon ani or masking tape pwede mo gamit para dali siya masod pareha na. Ana lang ilop. Babe, paano maghigot? Ha? Ayaw mo na naghigot? Dara nanas Ador. Kana. Then musumpay ra na dire. Then maghigot na modbog another loop. Dere para malak siya. Ipalihok ko sa camera labi. Ana maghigot na pod mo ko sa kalop dire. Ana para mao ra ni yung balik-balikon. Medyo kuti siya pero ug mahuman pod. Choy kayo niya. Inyong isikit. I-repeat ra ninyong process ana. Tuluan ta mo di ari nga side. Ana na ang porma niya. Uy. Ya, musumpay ka dire. Dire lab no. Di sumpayan ni mo diri usa ka kuan. Musuod na pud kanya i-repeat ra nimo para suod nimo dito tanan ang kuan. Then tudloan po ta mo sa pagbutang og guidelines sa English ang sa tent mo or angkla ba dire nga side. Amo pa dining kuan ng sintro ani guys. Ang tunga. Sige, tanawon sa tamo sa pagkuha sa sintro ani niya kaya mo sa nihigot dire. Ha? So, next steps is kani dapat ingon ani na siya dili kaayo luag, dili kay hugot.
So ingon ani na siya gyud nindot na kaayo. Do next step inyong kuhaon ang tunga. Itong mug marker. Ato straight ang linya. Ana. Kuhaon ninyong tunga diri lab no. Oh ana dira. Ana. Ana ok pwede ganin nila hos. Pero ay na lang ana na lang. Inyong butangag marker diha kay para nigkahuman ani ato na ning i-remove, i-release na to. So ang tension kani i-release na ni nato sila. Nya tangtangon, nya repeat na tong process, no? Tangon ni nato ang ato ang kuan sa babaw pod. Oh, sa babaw tangon nato. Then continue ta, then ihigot na to, tagaan butangan na to og guideline ang diare kato ato ang gi markingan na mao ni oh. So ana so sud kadaan og mao ning kuan imong isudaan diri guideline. Kuhaon ta ni. Mao ning sentro. Atong ipuson kay gamit na. Repeat na lang dayon ang process guys no. Isuda sa bangag. Ha? Isud sa bangag lab. Sisod. Wala din isud. Isud is bangag. Din nako nasud sa bangag. Ana. Naman ni bangag. Isod na to. Sod ninyo sa bangag. Doot pa, gamay. Doot pa, gamay na lang. Ana. Na dayon mo na ni siya ay mo serve as mo ba ni? Guideline na to dira day. Guideline na lang po ni or angkla no. So, i-repeat lang ninyong process no. Pasensya kayo kay first time po ni na magahimo gud ani. Medyo tricky siya sa una pero i-review lang gid ang video. Kuha ra akong gibuhat review na mo ang video ni Accountant of Duty. Nya patan-awon ta mo inigkahuman ani. Then butangin ninyo guideline na ilang ninyo diri oh. Na para naay ka ng banting ba sa Bisaya, bantinganan ni higot din gunting. Mao na ni siya. Then hiktan di ay ang katong isig katumoy, hiktan pa din ana to laboy. Giptang-tang no nako. So kuha na nato nya hiktan di ato ang isig katumoy pareha tong glass na tong gibuhat sa ganina kanang diari nga side. Sige guys, amo sa ning tiwason. Tiwason sa nina mo pakit-on ta mo sa finished product ani. Repeat naman to ninyong process ganina guys no. Kinsa day ga suway og himo aning kanang portable products we comment down below kuno be. Giunsa po ninyo inyong paghimo. So tiwason sa namo. So human na gid mig kuan guys tao diri human na gid namo assemble ang neta nakita ninyo na sa babaw. So among buhaton ron amo i-install paana diri no. So naana ko'y tubo para bangag. Ay ana nasa duwa as mga manok. Nako'y tubo diri mao ni atong kuan gamiton sa pagbangag sa kuan di na ta magbara-bara. So dito gihapon ni idea ni Accountant of Duty ang gisunod. Shout out nimo sir. Then kani palo-palo. Ana. So among koralon tungaon na mo ang amo ang ranging area. So ato nang iiyungan guys no. Ang ato ang padak, portable padak. Si ana lang lab higda lang sa. Ana dito tumoy na nya at morning iplastada kay mao ni ato ang area nga coralons no. Portable na ni guys no. Thank you DI once again ni kuan Accounting of Duty nga idea. Accountant DI. Shout out nimo sir. Amo nang gisunod ang imong kuan. Taas kayo lah patay. Nabali ang kong auntie. Na laigong kamera ani guys. So ana then dire na dayon dire lang sa. So tanawon ninyo unsa ano mo pagbangag inyo ra ning dokdokon may taghumok ra ni ron. Nya 1 feet ang itas on ra labo. 1 foot ay. Ani diari dapita ang gilawmon kaning nay pink ha. Ana. So ato lang dokdokon nga malubong siya until diari. No?
Nana ra pagtunga og kuan. Natunga ang itataglain. Kani. So anao lang. Nidot na siya. Para preparation na ni guys sa ato ang mga dominant. Oo. Ana lang guys, awa. So, taning kuhaon. Ano ni Ron? Di, na lang. Di na pagpikas. Dok-dok ko lang ko ron na to. Pikas sa bod. Balihan sa pikas. Na. Gahi mong yuta na to ron kay nag-uwan. Ha, dara ah. Laom kaayo. Ha. Dayon ato itusok. Ano no? Ang una nga net. Wow. So mo na ni, na-insert na nato ang una nato nga kuan haligi. So bagting-banting lang taan. Na-insert na ana. Make sure ilawom gid siya. No? Nya para kani pod padulhog ra ba talab sa? Okay naman na. O ana dire. Ana dire, straight lang oh. Dire na pod. Dare sakto na yo. Bana lang ninyo. Ana lang. Nya tiwason lang ni namong ador patanawon ta mo sa finish. Finish product. Bisa. Okay. So guys, anawan ninyo nahuman na namo ang amo ang products, no? Nga courtesy ni kuan ni Accountant of Duty amo nang gihimo dire nya amo rang gitunga ang among kuan. Currently amo lang ni ipang pegs, no? Ang kuwang ani sa ilawom nya bira-bira dire gamay para mas straight gyud siya sama ani. Pwede ninyo sundon gamiton ninyo sa inyong manukan labi nang dako mong area diha sa inyo ha, no? Daghang salamat sa pagtan-aw ug ay kalimot og like, subscribe, follow sa atong Facebook, no? Para makat-on mo og mga yun, anay. Pero kinopya ra ni nako ha.